Upat ka bulan ang harvest time sa tanom nga palay. Kana ang sigon sa usa ka mag-uuma nga si Nelton Bulo, residente sa Barangay Lagaw, Jensan. Matud niini 40 ka tuig na siyang nagauma. Gani hantod karon lisod gihapon ang ilang kahimtang. Bisag 15 pangutanon siguro. Tanan nga ginakaon mahayop o matao gikan sa farmers. Unsay kaunon nga manok, unsay kaunon sa manok, unsay kaunon sa baka, unsay kaunon sa baboy kung wala ang farmers. Asa magikan ang feeds? Dapat jud farmers dapat ang unahon para bastante og pagkaon ng mga tao. Bago ka makaharvest, asa man magkuha og financial ang farmers sa panginahanglanon niya adlaw-adlaw. Gikan sa sabon, kape, asukal, may mga bata, estudyante, pagkaon. Asa magkuha ang farmers? Mao na dapat hunaw-hunahon unta sa gobyerno. Kahibaluan base sa US Department of Agriculture kun USDA, Pilipinas ang nagpabilin nga nagunang importer sa bugas sa kalibutan. Asa karong tuiga, misa ka ngadto sa 4.1 million metriko tonelada ang gina-import ngadto sa ubang nasod ug taas kini itandi sa milabayng tuig 2023 nga anaa sa 3.9 million metriko tonelada. Rason nga makonsidera gihapon nga pinakapobre ang mga mag-uuma sa nasod. Nas manggod agricultural country. Pero nganong kinahanglan man nga kita ma-short sa bugas o mag-import og bugas sa laing nasyon? Gapasabot lang nga ang gobyerno kulang og pagtagad sa mga farmers. Kay una-una ang farmers usahay mapilyor tungod kulang sa financial. Mangutang og kwarta sa traders para lang makatanom. Pag abot sa iyang produkto, mapugos siya deliver sa traders kung unsang gusto nga presyo sa traders. Walay mahimo ang farmers tungod kay dito siya nagautang og financial. Kay kung nalang untay mga financial nga para sa farmers nga magikan sa gobyerno, nga bahalag ang gobyerno maningil pag-abot sa harvest, mas arang-arang unta. Ako gitabang ang mga farmers pero di man gud mo makuan kay ang para sa ani diri sa amoa, ang farmers diri dili man tagiya sa yuta. Murag igo man lang ka trabaho. Murag arkila lang ba. Mao lang gyapon ang kuan murag tuyok lang gyapon ang income ba. Kahibaluan, gipailawom ang South Cotabato sa state of calamity tungod sa damyos nga dala niini ngadto sa mga mag-uuma. Gani, dunay gipanghatag nga ayuda alang kanila. Apan wala kini malakip sa matagaan tungod sa kadako sa ilang umahan. Maong ginalauman na lang sa nasangpit nga mahatagan og pagtagad sa mga mambabalaod ang ilang panginahanglanon sama sa bag-ong makinarya, similya, fertilizer, inay ayuda nga kwarta nga alang kang Nelton nga short-term solution lamang kini ug makamugna lang og kagubot. Ayuda nga ginatawag, part-time lang na siya, pampalubag-loob lang na para ang farmers dili ma-discourage o dili mag-rebuildi. Kasi tinundang dili na makatabang ng mga ayuda nga inuna na. Ang dapat jud nga fokusan, tagaan nila ginsakto nga para sana tabangan nila mga partig mga makineryas, mga high-tech nga mga gamit para ang farmers makatipid sa financing. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.